than material poverty. Kabalo mo siya? Hello? Unsa mo? Kaning loneliness. Problema kay kanunay kang ikaw ra mag-inusara and you feel unloved. Walay na higog manako. Kanunay rang sige kag guol. Bisan daghan kag kwarta. Kinsa may nakasinati ana. Kay kung kana gani mao nay mas labaw pang kabus. Kinsa may yun magulanon din naa ba? Wala sad. Ingon sila ang Pilipinas, dato bang Pilipinas o pobre? Pobre. Pero ang Pilipinas bisag way kwarta, nagsigig ngisi. Tanawa mo tupad og ang ngisi na wa man ay kwarta. Bitaw. Mao ni nagkanindot nato no? Bisag apiki, ngisi. Ang problema lang sigig ngisi bisan ikaw na lang usa. Daghan sa na din Anay lisod. Dito mga kaigsuonan, ang gusto sa Ginoo nga